Maayong buntag mga igsuon. Atong nadungog sa atong ebanghelyo karon nga niingon si Jesus sa iyang mga tinun-an ug niingon usab para kanatong tanan karon nga magsaksi kita, magsaksi kaniang iyang mga pulong, magsaksi usab kamo mahitungod kanako. Ang pangutana karon mga igsuon kuda ni Kristo, giunsa man nato paghimo nga nahimong buhing saksi ang atong kinabuhi mahitungod kang Kristo. Giunsa man nato pagsaksi. Pero sa dili pa kita motubag ni ana, napakoy lahi nga pangutana. Pwede ra man na. Kinsa man ninyo dinhi ang wala nakasuway og mga problema sa kinabuhi? Kinsa man ninyo ang wala nakasuway og kasakit sa kinabuhi? O kinsa man ninyo dinhi ang wala nakasuway og pagtamay tungod sa inyong gibuhat para sa Dios? Kung nakasuway kamo, natural ra na. Kay nganuman, ang Dios atong amahan wala man ni saad og kinabuhi nga walay problema. Ang iyahang gisaad nga taliwala sa mga problema, taliwala sa mga kasakit ug taliwala sa mga pagtamay, naa siya kauban nato. Gani sa panahon nga siya, ang tema sa atong ebanghelyo, sa panahon nga hapit na siya muhawa physically sa kalibutan, iyang gibilin ug iyang gipadala ang Espiritu Santo. No? Ang translation pa, ang manlalaban. No? Ug sa atong ebanghelyo, sukad gahapon hangtod karon, atong anam-anam nga nailhan kung kinsa ug unsa may role sa Espiritu Santo. Una sa tanan nga ang Espiritu Santo kay padayon nga naghatag og kinabuhi sa matag usa kanato. Ang Espiritu Santo nagdala kanato ngadto sa atong Ginoo, kay pinaagi sa Espiritu Santo padayon ang atong pag-ila kung kinsa ug unsa ang Dios. Og labaw sa tanan, dili nato kalimtan nga ang Espiritu Santo ug ang Dios Amahan usa. Ang Espiritu Santo ug si Jesus usa. Ang Espiritu Santo, ang Dios Amahan ug si Jesucristo usa nga Dios nga nakig-uban kanato. Mauna nga diha sa atong pagpaningkamot nga puy-an ang atong pagtuo, matud pa dinhi sa atong ebanghelyo, dili unta kita maluya kay naa ang Dios uban kanato. Naa ang Dios manlalaban para kanato. Ug ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan kay usa ka pagpangandam para sa kinabuhi nga malipayon kauban ang Dios didto sa langit. Apan kay naa pa man dinhi sa kalibutan karon, ang atuang hagit kay kadtong giingon dinhi sa ebanghelyo nga pagsaksi sa kung kinsa si Kristo. Unsaon man nato pagsaksi? Una sa tanan, mahimo tang buhing saksi kung kinsa si Kristo, pinaagi sa atong pagsangyaw kung kinsa siya, pinaagi sa pulong. Share the Word of God. Share Jesus to everyone. Muna'y una. No? Evangelization by sharing the Word literally. Mungukog literally, kanang mo istorya gayod. No? Ang ikaduha nga pagsaksi nga pwede natong buhaton, kay ang pagsaksi sa inadlaw-adlaw nato nga kinabuhi. No? Simple daily life nga atong gipuy-an nga puno sa pagtuo, simple daily life nga atong gipuy-an nga puno sa pagsalig sa Dios, pananglit sa inyong ginabuhat nga kada buntag, musayo og mata, sa dili pa moadto sa trabaho, musimba, sa pag-uli, no? Ritso sa pamilya, kauban ang pamilya, nag-alagad sa pamilya, moalagad sa simbahan, ug naay maayong relasyon sa uban. By that, even in that simple way of life, atong napadayag kung kinsa si Kristo ngadto sa uban. Kay atong hinumduman, kitang tanan kay gihimo nga image and likeness sa Dios. So kung unsay atong gibuhat, hinaut-unta nga magpadayag kini kung unsa ka maayo si Kristo ang atong Ginoo ngadto sa iyang katawhan.
no, pinaagi sa atong pakigsandurot sa uban, pinaagi sa atong pagtabang sa uban, pinaagi sa atong pagkamaayo sa tanang tao. No, mga igsoon ko ni Kristo, una, kung sa ito una nga pagsaksi, pinaagi mismo sa pulong. Atong i-share kung kinsa si Jesus, pinaagi sa mga pulong. Ug ang ikaduha, atong i-share kung kinsa si Jesus, pinaagi sa atong mga buhat adlaw-adlaw. Amen.